Paul diha. Niya na, babe. Ah, um, Mahimo ba? Don't call me babe in public. sorry. Dali ako na nalihok ni mo. Sorry. Ambot ba ni mo? Ay, gano'n ni agwanta man ka ng imong uyab. Nga grabe man nakaarte. Unya, gihimo pagi ka niyang boy-boy. Ay, di na tinuudoy. Mahal ko ni Shaira. Mahal ka niya? Pero nga nung muragi kauaw man ka niya. Wa man ko niya gikauaw. Wa pa lang yun mahibaw niyang parents nga naguyab-uyab na siya. Hinungdan nga di siya gusto nga doon lang mahibaw ang uyab mi. Ay, ambot lang gid mo, David. Ambot ni mo kon hantod ka no sa aka magpakabuang o hantod ka no sa aka mo tuo anang uyab ni mong bakakon. Ay, May kay kay gayon kag kigsuroy na ko ron. O sa may pasangil nimo sa imong parents. School project. So, babe, asa man ta iniguman na to pangaon din eh, ha? David, na ako'y lako iniguman na to pangaon din eh. Ha? Abi na ko kita mo yun eh, naailakaw ka ron. Sorry, pero kalit mo gud hagad akong high school friends good nga magdisco ko no mi. Oh. Taod-taod na sa biya nga wa mi magka-catch up kay pag college na mo. Nagbuwag-buwag naman mig eskwelahan. Shaira, Kung gusto ka, pwede na kang mukuyog na ako. Hi, girl. Tagi kay Kuyo. Sa mo? Si David, akong cousin. Oh, hi, David. hi. Sige na. Magsugod na tag-inom sa tang sayo-sayaw sa tunga aron taas tag-agi ninyo. Sige. Gimingog gid ko ninyo. Tana, atatas to nga. Ay, paita ini. Muram kog buang din eh. Si Shaira. Di una na ko siya to pagkunoy. Bahala na siya diha. Naglikay ba ka na ako? Dili ka mo tumag sa kong tawag. Sa akong mga text po, dili ka mo reply. Gikapoy na ko, Shaira. David, Wa ko mahibaw kung uyab ba gyud ta. Uyab ba gyud imong pagtan-aw nako. David, syempre. Siyempre, ha? Pero pirmi na lang ko nimong gidinay sa imong mga kaila. Wa na ko mahibaw kung unsay angay na kong buhaton. Akong pation. Labdi ka. Pero nasakitan kay ko. Di na ko, Shaira. Mas maayo sigurong magbuwag na lang ta. David. Wa na lang bakit kay laing mabuhat? Magsige na lang yung kagpundo dinis inyo. Ayaw, ako'y ganang maglingaw-lingaw ron eh. Kay ang imong hunang-huna to aramang gud ni Shaira good. Samtang ikaw nagmukmuk ka din he. Si Shaira perti ng lingawa. Mura na kigwa niya inyong panagbuwag. Unsay but mong ipasabot, ha? Naa na siya uyab. Utsa!
Naaraman di ay na. Ana, good. Mas nigwapo ka karon nga nagsinina nakagtarong unya bago pag mong haircut. Salamat, Aya, ha. Kundi patungod nimo nga mo isigig post na ako, tingalig na aragyapo ko sa akong kwarto ron. Oh, ingon anak man gina-roll sa best friend ba? Og nalipay ko kay finally, after how many months, nakita na gina ko balik ang imong smile. Tara, mangitatag atong makanan. Ako na sa'y libre. Wow! Ana ba? Ay, dito na tas unahan ay. Sige, tara. Oh, uy, si Shaira man ang nasa unahan, ug iyang uyab. Agbayan ako si Aya. Oh, David, nangagbay mo ka na ako. Ganahan ako. Best friend good. David! Oh, uy, Mao bang nakigbuwag ka na ako tungod ni Aya? masa? Nakita ti ka sa mall ko yung ni Aya. Unya, imo pagit sing giagbayan. Og nagsalos ko. Shaira, wa naman ta. Usap-asad. Na naman gani kay uyab. Gigamit lang nako siya. Gigamit nimo siya. Pero proud kay ka nga makig-uban niya sa public nga sweet kay mo. Samtang ako sa una, nga kita pa, permi ko nimong i-deny sa mga tao. David, mahal ti ka. Og ganang uyab na ko ron. Di pa nakiputas ra na ako tungod kay gusto ko ma-divert ang akong huna-huna. Shaira, David, mahal kayo ti ka. Please, magbalik ta. David, manguta na lang ko. sige best. Unsa man na? Unsay puti pasabot atong imong pag-agbay nako. Ha? Karon nga wa na kay uyab. Wa man tingali sayop kun sultihan ti kas tinuod. Mahal ti ka. Dugay na. Pero kung higala ra gid imong pagtan-aw nako, okay ra sad. Aya, Ang importante nga mahibaw ka sa akong gibati. Nga dugay na akong kitako. Maayo! Oh. David? Si Shaira ron. Aya? Niya ka sa day dinhi? Dili na nga ikahibong. Kitiganihan man yung kong daan sa ilang David kay best friends could me. Ikaw, ngano ni aman sa ka? Humani mo pasakiti ang akong amigo? Magsamok-samok na sad kagbalik? Aya. David, wa din mo siya sultihi nga nagbalik na ta? Nagbalik mo? Aya. Mao ba? Oh, maayo hinuon. Sige. Mauli na ko. Murag, wala ka magkinahanglan ako kay okay naman sa diay ka. Nagbalik naman sa diay mo. Aya. Nabag-uhan gid ko da nga wa na magpakita na ko si Aya. Naanad magugo nga pirmi ming mag-uban kada adlaw. Di na gani siya mo reply sa akong mga text. Di na siya mo tubag kung tawgan. Naunsam ko eh. Ganun nakasamok na mahinuon siya na ako ron. Bisan og si Shaira nang akong pirming kauban pero si Aya mo inaapirmi sa akong nahuna.
Be ready this weekend, ha? Ready na tikang ipalaila sa akong parents. Ha? Oh. Nga nang murag nakurat man ka? Shay, sorry. David, nga nang nag-sorry ka? I think I'm falling out of love. Don't tell me nga. Imo na sa kumbuwagan for the second time? Sorry, Shera. David. Nagunsa man ka din ni sa amo. Buwag namin, Shera. Kaya nga naman. Gipasakitan na sad kaniya? Maong niya na sa kadagan ako? Mao ba? Sayop ka. Gibuwagan ako siya tungod nimo. Oh. Gato ko nga isipigala ra gyapon akong gibati di animo pero sadyang wa na ka magparamdam nako ug bisag kami na mo ipirming maguban pero ikaw mo ipirming niya sa kong nauna, Aya. David. Ug maong ni ako kay di ko gusto nga magmahay. Nga basin uhay na unya ang tanan kung pasagda na kung mawa ka sa dayon nako. Aya, mahal ti ka. Mahal kay ti ka. Ug unta atagan ko nimog chance. David. Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my. Nagkauyab yun mi sa akong best friend nga si Aya. Og swerte kay ko niya kay grabe ko niya kapinangga. Og grabe siyang muatiman ako. Ingon man sa among mga anak. Og karon ninyo nami. Dinhi na lang kutob og daghang salamat. Amen.